Kamanok, mayong adlaw kamanok. Niya na punta sa teknik po ni sa kong igagaw kamanok no kaning bula nga yung isod. Sabi ninyo unsa na kamanok. Papil na nga mga scratch kamanok iyahang gibuhat kamanok no nga mao iyahang barasugnod pod sa iyahang kuan na stove no. Og unya kamanok kining iyahang gibuhat kamanok iyahan ning gipuga paghuman yung puga iyahang gi kuan kamanok iyahang gi anang gibuwad sa init pagkahuman buwad sa init dayon pagkauga iyahang gi pondo dayon kamanok mao ni siya ang nahitabo kamanok no naglata siya og munggos ang nahitabo sa iyang stove kamanok sa iyang kaldero dili gid mulagom kay ngano man steam ang sistema na yun ani mga papel ra na siya nga atong gikumot gani na bula no yung gipasod anang tubo tanawa ka manok ang nahitabo pa manok ang aso niya puti unya dili siya itom kay dili man kahoy iyang gibutang dinha ka manok tanawa ka manok na iyon na steam walay kayo akong makita pero ang alisngaw sa kainit sa papel nga iyahang gilawag anang maulingin maoy kuan ka manok unsa ni mo'y iyang gisugnod unya alis nga ora gyud na kamay kayo pero perting inita init siya kayo nya mo na nga ang kainit siya ang alis nga niya dili makalagom sa lubot sa kaldero ana ra niya gisud ana ra din na tanawa ka man wala gud siya gasto sa wala gyud uling tanawa ka man ako kanya ako ning iyan ning mo man yung mapapil ng mga basa nya iyang gikumot-kumot pagka humagumot gibuwad sa init napasa din siya gibutang ato sa lamisa sa gawas no tanawa ka man ako nibukal lang gali na pero tanawa na bagoy kayo steam style ba nya puti mangod ang papel mo na nga dili gud siya maunsa to tanawa na bagoy kayo daghan ang alis nga ora gud sa papel na tanawa ang kaldero wa gid mulagom mao sa niya iyang gipambuhat karon ka manok gibuwad niya pero tindaghana muna ka manok nga ang nahitabo ka manok no ingon ani mao ni yang gigamit karon tungod gyud lagi ni kamahal sa butin muna nga karon panahon na nagdiskarte ang tao tungod sa kamahal sa butin sa gas muna karon makita gyud mo ka manok nga iya ra gyud nang gibuhat sa iyahan diskarte nga di siya makagasto tanawa ka manok bukal la aso na kayo bukal na pero tanawa na gud na bagay kayo wala gyud di mo kakitag dagdag ko kayo sama sa kahoy ang ako kahoy man ingon ani ang style nga stove kahoy stove man to pero kani siya uling stove na uli tanawa wa gyud kayo nga imong makita pero nagsigig hatag og kainit ang papel nga iyahang gisugnod karon ni bukal na tanawa ka manok ni bukal na. So wa question dili gyud siya nga lata ng munggos so mahitabo ka manok ba lahi ang nahitabo karon ka manok kay kani limpyo kay ang lubot sa kaldero no tanawa ra gud nang iya perti ng aso gisubakan og manok nga tapa manok nga tapa naman isda nga tapa tanawa gisubakan naluto gyud sad ka manok matay dili jud ko katuo gyud na first time gyud ako nakakita nga ingon ana de ang resulta sa lubot sa kaldero kung kanang papel nga gibasa human gibuwad sa init ning nanaon dinginon buwad sa init tanawa na iya ka man ako moro na kayo dili jud ka kitag itom kutob ang nana ra gud ang kayo tanawa ra gud na mura ra ka lighter pero mao ni yang gigamit puti man di mo resulta ra gud ang puti ka manok so daghang salamat ka manok.